Kuyawan na ko, sir. Pertigid na akong ampo nga. Unta, manormal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo. Pero normal na gid siya. Minor lang gid ko. Kanon, soft drinks. Tapos kaning garlic plus. Usag gid ni sa nakatabang sa akoa. Dati, vitamin C. O gatong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sabta, nakita na ko ning garlic plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gyud ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo, Sir Bao, sa garlic plus. Garlic plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa garlic plus. Enjoy. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7 Joy FM. Panayang ka muna kapaminaw sa 105.7 Joy FM sa Yaki Broadcasting System. Oras, alas 6:03 na. Time checks brought to you by Serpentina Plus. Labanan ang diabetes. Mag Serpentina Plus. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Caloy Rosario. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Maayong buntag kaninyong tanan mga katinig. Welcome ning atong programang Tinig ng Bayan. Adlang Huwebes na kita at 12 sa bulan sa Agosto 2021. Kumusta ako ang partner na agyapon si Grace Labagnao Castellano. Mga katinig, ubay-ubay ni atong hisgutanan sa kinatibukan ni atong programa ato lamang kining tagsa-tagsao, no? Kaganina, medyo nakugang atong mga kaigsuudan. Kaya nasin natin na ito ang intensity 3 diri sa probinsya sa Cotabato, particular diri sa Kinapawan. Human ni Igo ang magnitude 7.3 nga tayog o linog alauna 46 sa kadlawon diha sa may parte sa Mati City sa Davao Oriental, no? So ang Jensan nakasinati po intensity 5, intensity 4 sa Coronadal City, Tampakan, South Cotabato og instrumental intensities po sa Intensity 4 sa Jensan, South Cotabato, Kiamba, Sarangani. Intensity 3 sa San Francisco, Southern Leyte, Abuyog, Leyte, Kidapawan City, probinsya sa Cotabato, Hinunguan, Southern Leyte. Intensity 2 usab sa Sainte Bernard, Southern Leyte, Dulag, Leyte, Surigao City, Surigao del Norte, Palo, Leyte. O Intensity 1 sa Alangalang, Carigara, Leyte. Suspastilan. Unya humani ini natala tong nga mga hinay na mga aftershocks, no? Og sumala pa wa man pugi gawas nga tsunami warning ang pibok sa kalabot niini. Murag na pukaw lang ang atong mga kaigsuunan kay nahinumduman nila ang 2019 na earthquake diri sa probinsya sa Cotabato, no? October itong atua dire, then karon kusog 7.3, asa ka ana? May na lang kay medyo laom gamay, no? Naasa, hindi na ako mabalaan kung asa ba'y tama ni ini. Kaya unang nagawas, doon ay 69 kilometer ang kalaumon. Doon na po'y nagawas nga 13, no? Pero sa tala sa P-Box, 69 kilometers ang kalaumon ni ini. Mabaw-mabaw gamay pero kusog, no? Ang naasoy nga tayog. Muna siya, delikado mangod kay ang kining Davao Oriental. Napalibutan niya siya o dagat, no? Di alapita ang Pacific Ocean. Unya, mo tong gisiguro dayon sa P-Box ang tsunami warning. Ilahanggi paniguro nga walay bahad nga dunay mahitabo. Samtang sa Pikas Bahin mga katinig, karong adlaw kagahapon diay, no? Kining pangalan sa duha ka mayor na biktima sa mga pangbinuang o mga mapagsamantala. Gigamit ang pangalan ni Mayor Pip Limbongan sa dili maayong tumong o astapod ang pangalan, no? Mayor Rene Robino sa Arakan. Unya na mga katinig, ato ng hisgutan o guban pa. Ato sa Sayron, ang sitwasyon kay gahapon, dapat humana ang quarantine
focus containment sa barangay Sibawan, Dirisdak Bayan, Skidapawan tungod kay daghang nagpositibo sa COVID-19, pero gihimo ang mapping no sa City Disaster Risk Reduction and Management Council. Ug atong sayron ang dugang balita ang hatod sa tuwa ni Tinig Teresa Lizelle Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. May buntag ka, Lizelle. May buntag ka, Loy, ug sa tuwa mga suking tigpaminaw. Nahuman gahapon adlaw ang lockdown sa unom ka mga balay sa Barangay Sibawan, Kidapawan City. Apan posibleng ma-extend ang lockdown kay sumala ni Paul Modernalte, ang head sa City Disaster Risk Reduction and Management Council, daghan pag-uhapon ang nagpositibo sa virus sa mga tagbalay. Gipailawom sa partial lockdown ang naisuotang barangay tungod kay daghan ang nagpositibo sa COVID-19. Wala pa hinungin na report nga naay nagpositibo sa Delta variant sa gipang lockdown ng mga residente. Modo ni Bernalte, Carbonoy, sinahanglan na siya mga bakuyon ang partial lockdown sa tibuok barangay aron mo balik sa normal ang panginabuhi sa mga tao sa lugar. Kung itatuman lang ang strictong 14-day home quarantine sa mga nagpositibo sa Cagao. Karong adlaw sa subban sa CDRRM ang pag-apod-apod o food tax nga doon sa mga naka-home quarantine. Tungkol sa tisas bahin, sikop sa mga otoridad ang usa ka lalaking adunay kasong pagtangawat gahapon alas 9 sa buntag sa Porog sa East Barangay Kibia, Matalam, Cotabato. Giila ni Matalam Chief of Police, Police Major Jotel Amutan, ang suspect na si Rizal Parungaw Laison, 54 anyos, ninyo o sa kasosong teknisyan o residente sa nasangkit ilugar. Sa report, bit-bit sa Matalam PNP ang warrant of arrest ni Parungaw na gi-issue permado ni Honorable Jose Tabosares, ating presiding judge sa RTC 12 Judicial Region Branch 16, Tabakan Cotabato na adunay petsyang September 7, 2020 sa kasong pagpangawat. Karon, himasarehas ng suspect sa Matalam PNP, gusto niya sa sanati. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tim Treso Lizal. Ayan, mga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Bigang salamat ka, Lizelle, sa naasoy nga update no mga katinig kalabot niining atuang pag-subaybay dire sa kaso sa COVID-19 og adunay recommendation gipasang resolution karon ng Cotabato IATF nga hatagan na usab og bakuna ang mga nasa A4 especially sa mga estudyante nga nagakuha og medisina nga naana sa mga senior level no. So maghinaot kita nga kini mahatagan pod og higayon. Kaya ang report po kagahapon ni IPSO Head Dr. Eva Rabaya, daghan pang mga senior citizens o mga dunay comorbidity no sa tibuok probinsya ang wa pa mahatagi og bakuna og ang uban daghang rason uban mahadlok magpabakuna no ang uban di pa mahatagan tungod kay duna pa sila mga wala pa sa kondisyon no. So karon ki importante nga ang mga estudyante nga kuhag medisina mahatagan sila og bakuna para maprotektahan kay dako magud ang ilang tabang mga katinig sa pagbatok nato niining COVID-19 kay lisod baya kung sa kasamtangang sitwasyon gani kulang tag mga medical workers nga mutabang sa pagbakuna o ingon man sa paghatag og medical attention no. Kalabot pod dira sa nahitabo sa barangay Sibawan atong siren karon ang update og kasamtangang sitwasyon sa kaso sa COVID-19 na diri sa Dakbayan sa Kidapawan kay naguna paghihapon ang Kidapawan City sa may pinakadaghang kaso sa COVID-19 gani sa datos no nga gipagawas sa IPHO na sa 158 ang kasamtangang aktibong kaso pero sa ato ang real-time daily census no nga gipagawas sa ato ang seso ang nadugang kaso gahapon 29 26 ang naayo unya 151 no ang kasamtangang aktibong kaso pinakadaghan sa natala nadugang diya sa may barangay Sibawan
18 ang kasamtangang aktibong kaso. Unya gidungagan pa yata 4 days extension o 6 days extension ng focus containment. Nasa linya sa itong komunikasyon, atong klaruhon kini mga katinig, kauban nato karong buntaga si CESO Head Dr. Nerissa Paalan. Doc, good morning. Si Loy Rosario po sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Good morning, Sir Loy. May buntag sa itong tagatotuminyo. Opo, makibalita mi Doc, no? Kumusta karon ang status sa ito ang kaso sa COVID-19 diri sa Dakbayan? Ingon man, usab, sa ito ang gina-monitor nga kaso diha sa may barangay Sibawan? Ginoon. Nakita ay 151 active cases. Oo. So, nadugangan sa 29 cases kagahapon. 86% ani nga mga kaso kay mild. Naatay 10% na moderate o naatay mga 4% na severe. So but pa sa but ni ini Doc, bisan pa dunay taas nga aktibong kaso, ipagpasalamat gyapon nato kay mild lang ang ilahang gibati, pero ang problema ni ini kay tungod mild healthy sila, magsalig basin makatakod og lain, no? mao ni ang dili pod na maayo nga balita. But anyway, importante nga dunay kooperasyon ang mga naigo ni ining virus. So diri sa naasoy nga ihap Doc, 151 pilay local cases ni ini. 90% ani makita na to is considered community transmission. Sumo nang nahitabo diha sa barangay Sibawan? Yes, no. Naatay 18 active cases. Confirmed cases jud ni siya. Naatay 36 karon nga persons under monitoring. Pasabot, they are suspect patients. Ibig sabihin na sila like, close contact sa confirmed case. And ginahulat na lang nato kung maging symptomatic man sila, i-undergo nato sila sa ato ang testing. Kini taga Sibawan ni siya tanan Doc? Yes po. Katong 18 nga naduga nga bagong kaso, unsa na siya katuning gikuan og RT-PCR test gyapon humang gipailam sa 5 days nga focus containment diya sa may Sibawan? Yes po. So, sa kasamtangan, unsa ang update dito sa Sibawan? Pila ka balay ang ipailam sa extension sa focus containment? Ang suggestion po sa CESU is the whole barangay will be under focus containment for 6 days more. Kaya nakitaan man ko na to nga kalat ang distribution sa ato mga kaso. Dili siya sa isa kapurok lang. So, ang suggestion is ipailalom ang tibuok barangay for 6 days more na focus containment. Sugod, kano siya ni Doc karon? Kay nag-end bang kagapon itong 5 days? End ang 5 days, so mag-additional 5 days more. So, mahulog siya 10 days yun. Oo. Nagsugod man kita August 7. Itong Wednesday? Yes. Sa Saturday ta nagsugod, then human dapat Wednesday, so extended siya og 6 days sa hangtod 16 ang ilang kondok tempa. Hangtod 17 o 16? 17. To. So 17. Hangtod 17. So diri sa kay kalat-kalat man adunay 38 nga under observation. So may possibility kining 38 unsa ni siya? Ang anong gi under observation sila Doc, nag-positive ba sila sa antigen test o doon lay direct contact dito sa mga nagpositive? Kining 38 ang uban ani is daay direct contact sa confirmed kaso. Okay. Na apoy uban nga wala pa na-establish ang contact with the direct case, direct contact with the case, pero na ay mga simptomas. So, gi-consider gihapon nato sila, gi-monitor gihapon nato sila. So, aside sa 18 nato kabuok nga confirmed nga kaso, naapakitay 38 kabuok nga ginamonitor karon.
tungod kay ang uban na ay symptoms, ang uban po na ay close contact, direct close contact with the confirmed case dira nga barangay. Mm-hmm. Doc, first time itabo nino nga adunay ingani nga dako nga kaso sa usa ka community diri sa Dakbayan. Mm-hmm. Actually first time pud ni siya nga ingani kadaghan ang grabe ang clustering of cases sa isa ka identified barangay. Based sa inyong contact tracing nga gihimo, unsa gyud pinaka gisugdan niini? Ang nakita nato is ang ato ang index patient, ang katong unang yun niya tao nga naging symptomatic, mm-hmm, is naa siya'y nagtapok-tapok lang man nga gibuhat. Mm-hmm. Although kanimang good siya nga index patient is frequent siya nagagawas. Ay. Naa siya'y trabaho. Uh-huh. So frequent ang iyahang gawas. So, dili ko na ito ma-establish kung asa din niya nakuha. As this person is, di na-consider mangkot na ito siyang frontliner gihapon siya kasi siya ugawas. So, daghan siyang mga naatuan ng area. And then, after niya nag-ato sa inaning area, nag-ato na po siya glain ng area. So, dili na ito ma-establish kung asa din kaya niya nakuha. Sa isa lang ka barangay siya nagtuyok-tuyok, Doc? O sa gawas sa barangay? Sa gawas po sa barangay. Ah, okay. So, paunsa niya nabalaan? Paunsa niya siya na tino nga naaday siya, carrier na siya sa virus? Kay nagawas man siya, nag-manifest man siya og symptoms. Uh-huh. So, na-consider na to nga siya ang index patient kaysa tanan, siya ang pinakauna nga nag-manifest og ing-ani nga symptoms. But mm-hmm, before manifesting those symptoms, naa siya history nga naggawa siya sa barangay, uh-huh, kay naa siya trabaho, naapod siya mga certain areas na giadtuan because po sa nature sa trabaho. Mm-hmm. So, karon katong mga naadtuan niya nga mga lugar o mga posibleng nakahimamat niya na contact trace na po sa inyong yes opisina? Mm-hmm. Contact trace na to. Pero ang atong nakitaan is tungod po sa nature po sa iyong trabaho, mm-mm, daghan siya mga naatuan within na barangay. Lisod ni ano nga sitwasyon, no? Mao nang daghan gyud kayo og kuan, daghan gyud kay pa mas gina-expect nato nga mas mudaghan pa ang magpositibo sa COVID gawas dito sa atong ginamonitor nga 38, no? Kay wa ta masayod pod sa mga kinsa bang iya mga nakasalamuha o base din na pod niya ma-recognize o ma-ilhan tanan tong ihang mga nakahimamat. Dili niya mahinumduman. Oo. Kay ang contact tracing magud nato we base it solely sa recall or sa memory sa atong index patient. Uh-huh. Pero makitaan man gud nato nga siguro na alalay, nakalimot lang siya nga naka-ato siya ani. And then ang katong naatuan po niya na apoy mga naatuan. So warag mahulog na siya ay primary contact and the primary contact move around po sa barangay. So naanay secondary contact. Buo nang nag-suggest kita na mm-hmm ipailalom ang tipo of barangay kay warag daghan, grabe ang movement within the barangay mismo. So after 6 days, unsa yung mga posibleng mahitabo, Doc? We shall actually reassess on a daily basis kay mm-hmm kung naaman kita ay makit-an pa unta wala na, uh-huh, natay makit-an nga mga clustering or another report of influenza like illness, even if dili pa nato ma-establish ang contact niya with the index patient, ginapailalom gihapon nato ni siya sa monitoring and ginapaswab gihapon nato siya. Mm-hmm. Doc, gawas ni ini adun na kami na dawat nga mga hangyo, no, sa city government gikan sa mga residente kay daghan na daw naglisod sa ilaha kay dili man tanan nahat enough tong supply nga ginahatag. Mm-hmm. Magpadayon ba gihapon ang paghatag og ayuda sa ilaha, Doc? Hangtod kano sa ba? Definitely hangtod sa mahuman ang ilahang pagpailalom nato sa ilaha sa focus containment. So sa kasamtangan walay movement ng mga tao, bawal sila magawas, dunay nagabantay yes sa ilaha. Yes po. Oo. Kinsa nagabantay sa ilaha, Doc? Unsa ni mga pulis ba o mga barangay officer po? Naatay nga naapod tay mga pipat, naapod tay pulis nga naka-assign na magbantay dito sa ilahang entrance, mm-hmm, sa barangay. Pero within sa sulod sa ilahang kuan, Doc, sa ilahang community, pwede ba sila maglihok-lihok po, especially sa mga farmers na to?
Actually, dinadiscourage na to siya, especially naabot tayo mga within the barangay na abog ito yung consider nga wala hotspot siya dito na na-identify man na to siya nga puro. So, dinadiscourage ito na to ang movement. Pero, kung kinahanglan lang mag-itunta sa ilahang trabaho, pero hindi man kita sila kagawas because they are locked down sa ilahang barangay lang siya nga level. Mm-hmm. Kaning asa nga purok ni Doc, pwede ba na tumasairan para at least makabulupod ang uban? Sige. Ang na-identify na to is purok 4, purok 2, o purok 3. Hmm, na lang. Medyo gina-imagine na to no katong nakita na to sa una sa Wuhan bitaw sa pagsugod pa lang niining pandemya ang ilang sitwasyon sumurag atong tanawon mura pud maupo lang sitwasyon niini diha sa ilang lugar, so dapat kung mugawas man gyud ang mga tawo kay dili man usahay kapunggan kay tungod sa panginabuhi anug panginahanglan always sulob pud og pang protective gear no face mask face shield nga na siguro. Physical distancing at all times and ginalikayan siya na ito tapo. Gi-recommend na ba usab ninyo sa matagbalay, Doc, na magsulob po sila og face mask while naasulod sa balay? Yes, definitely. Especially karon kay makita na ito nga dili na mong ka kabalo. So, kasi naayin din ang tao na ito over-familiarity ba nga. Hala, okay, relative man di ay na kuni. So, pwede ra nga dili ko mag-face shield, mag-face mask. But that shouldn't be the case, no? Dapat na itong huna-unaon nga anyone who gets out of our house is considered carrier. Mas maayong maingana na lang ang atong defensive tanga. Pag huna-huna ba nga, pag nigawas ni sa balay, nagihinabi ng laing tao, wala makakabalo if naabay bridge or at some point, na breach niya ang minimum health protocol. So, pag uli sa balay, should consider that person a carrier para sigurado man lang to protect the family members na nabilin lang ipod sa balay. Oh, so, dapat unaon-naon na matag may sag member sa pamilya o parinti ba niya, dapat unaon-naon suspect ni carrier ni sa virus, no? Yes, oo. Di good, aron di good mo lang ang kumpiyansa. Oo. Doc, yes, oo. Opo, gawas ni ini, adunay report pod kagahapon, actually na confirm nako sa ato ang assistant regional director sa CDA no Cooperative Development Authority nga gi-disinfect ang ilahang opisina kay daghan daw nagpositibo dunay mga daghang nakahimamat nga nagpositibo sa virus na monitor ba ninyo ni Doc? Kada establishment, once we establish na naay duha ka cases or duha ka rapid antigen test, positive anang establishment, really recommend that establishment for disinfection na diretso. So, naapod na siya sa management kung mag-ano ba sila, mag-close ba sila for quite some time. But the CESU recommends na mag-close lang siya for 24 to 48 hours for disinfection. Kay after mag-disinfection, medyo baho yun ang area. So, pana lang ang gina-recommend. Nonetheless, pag i-observe gihapon nato, i-monitor gihapon nato na siya nga area, kung daghan gihapon tao makitaan na clustering of cases, mag-recommend kita o closure for 7 days or 10 days depende sa gravity or sa kadaghan pod or depende pod ko pila or depende ang gina-consider po na to kung unsa kadako ang area kung asa nag-stay itong mga pasyente or itong mga na-identify na to ang mga naay influenza-like illness. Okay, kasamtangan more than 1 week yata ang ilahang pag sirado sa opisina kay tungod na kayo doon na daw mga nakahimamat nga mga nagpositibo sa COVID. Na-monitor ba usab ninyo kung aduna po ba yung mga nakasinati o simptomas sa mga empleyado ni ini? I have yet to check kanang area. But ang recommendation po nato sa CESU, katulad yung pag na ay duha lang, na ay influenza-like illness, automatic ipaklose siya for disinfection. And that is upon the decision na po sa management kung i-extend nila. But we highly recommend that they do extend it and pag ano lang sila mag work from home na scheme while monitoring those low risk and while isolating those identified na high risk. Mm. Doc, isa kabutang na lang kay kung imong tanaw ng mapa, pinakadaghan pagyapon nga dunay aktibong kaso ang barangay poblasyon. Unsang sitwasyon ng sa barangay poblasyon, Doc?
Well, kinakonsider mong jitod na ito nga densely populated jitod kaayo ang populasyon. Mm-hmm. No? Although, dili yun siya centralized sa isa lang ka-area. Dako mong jitod ang area sa populasyon. Uh-huh. So, distributed po ang kaso nato sa populasyon. Maunang dili kita maka-lockdown sa populasyon. Kaya dili man siya tuul-duul ang kaso. Mopo na ang isa ka-reason why populasyon always gina sila na ay allocation when we have a vaccination on a weekly basis na agi allocation for the residents of population. Kay sila ang una-una densely populated, daghan kaayo, tag, nangunguna gid sila sa ato ang sa tanan nga barangay sa Kinabuhatan, sila ang nangunguna sa ato ang active cases on a weekly basis. Oo. Dok, kay bakuna o pagsunod sa minimum health protocol naman ang makabatok nining virus. Unsay update sa ato ang vaccination program kay daghan po nagahulat hangtod karon? Naa pa daw gyapon ta sa A3 no? Wa pa gyapon ka wa pa gyapon sa tawag ani? Unsang pwedeng mahitabo dito sa mga A4 especially sa mga ato ang economic frontliners? Actually, until now, nagapangutan na po ni sa province o sa region if unsa ay advice if we move na sa A4. Kay we notice nga daghan jud po kaayo nakita na itong daghan kay willing sa itong mga economic frontliners nga mabakunahan. Sa so, pagkakaroon sa update sa Kinabuhatan as of August 6, no, naakitay 3,982 ka A1 nga nabakunahan. Okay. Sa ato ang senior citizen na atay 7,683 out of 13,355. So mabukit kayo atong percentage sa senior citizen around 57.53% pa lang sa ato mga senior citizen ang napakunahan. No? Mas nauna pa ang ato ang mga A3 katong comorbidities na to adults with comorbidities kaya naanak ito sa 5,749 na nabakunahan na nauna man unta si tag-inoculate sa atong mga senior citizens. No? So, ginaawag gihapon nato ang mga senior citizens na kung schedule na nila magpabakuna, palihog mo at ito lang sila sa vaccination site kaya ginahapon sunduan po sila especially those gikan sa mga lagyo nga barangays. Mm. Pero unsay mga reason doc nganong ato ang mga senior citizens akuli sila magpabakuna unsa ni nang handok bagyapon sila o wala galang yun sa kondisyon? Naay percentage na agi po uban dito nga dili pa gid kondisyon ang lawas and we understand those. Uh-huh. Na po uban nga on quarantine pa na po uban nga na-expose pa. Pero naagi po uban nga na ay ginatawag na itong wait and see nga attitude or gusto nila nga ay hulaton sa nako ang akong silingan tanaw na ako tumusta man siya. Uh-oh. So kung wala siya gibati that's when that person decides na okay sige magpabakuna ko. Uh-oh. So inaawag na ito nga dili unta ing ana because COVID waits for no one. No? So wala man takabalo when you'll be infected. So unta kung panahon na ni mo magpabakuna na ka. Kaya total kani nga higayon gihatag mangkitput unta nato para sa atong mga senior citizens. Oo. So panahon naman ninyo mga senior citizens magpabakuna na po. Mm. Sir, sa side sa to ang mga medical practitioner doc, adunay mga nagatuo nga posibleng nakasulod na ang Delta variant dires Dakbayan. Kita ba nakapadala na og mga samples para sa sequencing? Niini o matino doc kung tinuod ba gyud nga duna na Delta variant sa Dakbayan? As of now wala pa kitay reported, wala pa kitay napadala nga sample for Delta variant but we are communicating with the region kung unsa ang proseso kung magpadala man kita kung unsa ang mga requirements. As they have the final say manggod kung i-allow nila nga i-process pud ni siya nga specimen. But tinuod ka na, no? Na ay mga based sa ato ang case study sa mga character sa disease na to karon, lahi ang progression. Lahi ang progression sa disease karon in comparison sa last time na surge katong experience na to itong December. Mm-hmm. Lahi ang character sa kaso, mas paspas magrabe. That is why we are entertaining na this might be another variant. Kaning pareha ni tabo diya sa may Sibawan? It can be. Kay ano man siya, kanang clustering ba? Okay.
of cases. But we also have to consider manggod, aside sa clustering of cases, ang movement yung po sa tao ana nga lugar. Mm-hmm. And also, ang ilahang pag-follow sa minimum health protocol ana po na lugar. Mm-hmm. So, tinuod, kung grabe po ang movement and wala po ka nag-follow sa minimum health protocol, bisan pag dili na siya Delta variant, maka-infect yun. Uh-huh. Sa inyohang mga query sa atoang regional offices, Doc, unsa ni siya? Urgent ba gud ning kuan? Kinahanglan i-urgent gud ang pagpadala og samples kay para mas mabalaan kung unsay pwedeng buhaton? Actually, kung even if it's Delta variant or if it's the old variant, wala man gyud tay changes sa atoang management. It's still the same. Uh-huh. So, quarantine gihapon ta, isolation gihapon ta, and strictly follow the minimum health protocols even if you are at home. So, inaanag gihapon, walay mag-change sa management. Ang atua lang, we have it tested so that makabaluta what variant we are dealing with. Uh-huh. But nonetheless, right now, we are on the defensive side. So, we are thinking that this might be another variant. So, maunang stricto jud kaayo kita karon sa pag-follow sa atuang mga measures like quarantine, isolation. Mopun ng nag-recommend sa tunin na kung pwede i-extend nato ang pag-lockdown sa kana nga barangay. Uh-huh. Doc, doon na ba kayo mensahe sa mga katawahan, Doc? Maayong muntag sa tanan. So, pinaawhag na mo ang tanan. Katong mga na-schedule na magbakuna, palihog, at tulang ka mo sa vaccination site. And then also, kinaawhag na mo ang tanan, we've been with this pandemic for almost 1 year, sobra na tuig. Kabalo naman ang tata sa buhaton, please follow the minimum health protocols. Face shield, face mask, and maglikay jud kita. No? Pamilya man nato na, relative man nato na. Let us consider those people, especially katong nagagawas, as carriers. Mm-hmm. So kung di man po importante ang atong mga lakaw, those people with comorbidities, senior citizen, buntis, mga bata, pwede mag-stay na lang yun sa balay. Og naitabo mong good pod karon, Doc, no, sa mga nabakunahan, mukumpiyansa pod. Musalig kay yes. Bakunado na sila. Mm-mm. So, posible maging carrier for the record, sila. Oo. For the record, naatay sa atuang 151 active cases karon, 15% ani ang fully vaccinated. Mm-hmm. So, ginaingon nato, dili buot pasabot nga bakunado na, dili na ka matapuyan og COVID. Buot pasabot pag nabakunahan ka, gamay ang chance nga kung magka-COVID man ka, mag-severe, mag-grabe. Pero wala yun na ito inaingon nga kung bakunado ka, pwede na ka maglaag, kaya protektado na ka nga magka-COVID. You will still have COVID, especially if wala na follow sa minimum health protocols. But, kung magka-COVID man ka and bakunado ka, dili mag-severe form, dili mabot sa punto nga maglisod o ginhawa, matubuhan, malikayan ka na. Oo. So please, even if vaccinated, follow sa minimum health protocols at all times. Kay tungod ba, sin siya pa'y makatakod? Siya ang members pamilya, di ba? Yes, definitely. Kay pwede ka mag-carrier, anak, kay wala ka nag-manifest sa symptoms. Kay ka nalagi, bakunado ka, so dili ka ayo, pwede lang kagsipon gamay, ubo gamay, pero dili maubot sa punto nga maglisod o ginawa. Kay bakunado naman ka, so nagsalig ba? So likayan lang yun nato. Oo. Doc, salamat yun kay sa higayon. Gihatag ni mo ni atong programa o maing buntag po. Maraming muntag, sir. Maraming salamat. Maraming salamat. Mga katinig inyong nabati, si City Epidemiology Surveillance Unit Head, Dr. Nerissa Paalan. So, kinahanglan ang pagkanunay nga pag-amping, no? Ang problema sa mga nakita na kukaroon, yung mga nag-post-post sa social media. Oo, ginapanghambog nila nga bakunado na sila. Tama na. Kay para makaaghat pod o uban nga nagduha-duha nga magpabakuna. Pero dapat dili pud ta magsalig kay ang uban ilang gipanghambog makalaag na mi kay bakunado na dili na ang tama nga pamatasan kun dili mas magamping kay tungod kay bakunado na kita ang dili maayo ni ana do na kitay mga membros pamilya nga dili pwedeng bakunahan o wala na bakunahan, no? So kinsan dili pwede bakunahan atong mga anak, atong mga minor de edad nga mga mahal sa kinabuhi, ang katong mga wa pa na bakunahan nga mga uban pang miyembro sa pamilya,
So wa kakabalo carrier ka kay wa nagmanifest og yahang simptomas. So wa nang kinahanglan gyud nga ang pag-amping kanunay, no? Dapat mas maging mapag-amping, maampingon ang mga nabakunahan na. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Labi na nga paspas karon ang pagdaghan sa virus nga gidudahan na karon basin do na nailaing variant Delta ba diha unsa bang klaseng variant kana nga nakasuod na o nga nagapanakod karon diri sa tuang syudad. Alas 6:37 mga katinig ang atong oras sigurado na to. Nga sa matag adlaw protektado kita, no? Mao na atong kanunay nga ginaingon ang mga food supplement makatabang gyud para depensa maadto na kita pang depensa. Oh, sulay lang ninyo kininya Yaki Herbal Capsule mga katinig nga dako pud ang mahimo para kita protektahan. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Sa nako sulit ba nya nun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first gawas sa resulta sa biopsy nga papilyari carcinoma. Wala ko lang na una-una akong gitry ng iyahang produkto ang Yaki Capsule. I-split na ko nang inom 3 times a day sulod sa isa ka bulan. Pagabot sa ka bulan nagpabalik ko biopsy. Pag gawas sa resulta natingala ang doktor ngano daw nga negative pa ang resulta sa biopsy. Wala na siya. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan niyo. Mapalit sa mga butika. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong estilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarbuhong ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus. Palatian Impas. Mapalit sa mga butika. Sa MM na ta, sa kinsikasako nga MM Feeds Premium nga imong paliton, aduna kay madawat nga duha ka botilya nga similya sa baboy nga Durok o Petrin. Unsa pa imong gihulat? Managayupan mas ganado sa produktong sigurado. MM Feeds Premium. Muabas pag asenso. Ang inyong mga baboy, manok o bibeng, baka o kabayo, kanunay pagkana o MM Feeds Premium. Aron paspas ang pagdako o maayong resulta, MM Feeds Premium. Maayong magpatubo. Ang promo gipahigayon sugod Mayo 15 hangtod Agosto 15, 2021. Ipakita lang dito sa AgriVet Store nga imong gipalitan ang 15 ka ticket label sa sako, lakip ang resibo sa pagpalit para pamatuod nga ikaw nakapalit og MM Feeds Premium. Anyong haseyo, gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa iyo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government to government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan.
ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis, at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Alang sa inyong mga panginahanglanon, sama sa School and Company Uniform, Basketball Jersey, Polo Shirt and T-Shirt Printing, Bespoke Suit or Coat, Vest Jacket, Rescue and Security Uniform, Cutout Sticker, Embroidery, Corporate Items o kuman pa. Ato na dayon sa Odron Uniform Center, Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing, and rubberized. Odron Uniform Center, Kinabawan, na makitaan sa Jovelines Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinabawan City. For bookings and inquiries, tumawag sa 0951-087-9440 o 0917-630-2874 or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, makitaan sa doors 6 and 7 AS and HS Building, Kimpo Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym beside J&T Express. Odron Uniform Center Kinabawan, open from Monday to Friday and Sunday. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 6:43 na, mga katinig, ang atong oras. Padayon kita ni atong programang Tinig ng Bayan. Ganiha, sa dihang ni Tay og Lapod, unsa ang nisulod sa inyohang hunahuna? Ako, nisulod sa hunahuna ganina. Asa ka dapit ang epicenter ni ini, no? Kay taas-taas dugay ang iyahang lihok. Ang mga bata in town, loy kayo. Mo nang ganina, ang human nakamata, dugay nakabalik og tulog. But anyway, ato ang siren kung unsa bagid ang sitwasyon kanang magnitude 7.3 nga natala sa PBOX nga niigo dito sa may Mati City sa Davao Oriental. Diri daghang diri sa Yaki compound, no? Daghang mga taga Davao Oriental diri. Ato nga makauban karong buntaga si Engineer Renier Amil Bahar, ang ato ang volcanologist sa PBOX Cotabato. Sir, good morning. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM po. Yes, Lord. Maayong buntag sa inyo, hello. Maayong buntag po sa mga taga-Panginoon. Unsa ang natala ninyong nga mga datos, sir, sa pagtayog kaganina? Kay ang sulti, ang kalaumon sa magnitude 7.3 nga tayog, 13 kilometers ang kalaumon. Pero doon na po yung nagawa, 69 na po yung 39. Pila ba yun ang natala ninyo? Yes, Lord. Upon recomputation, Lord, actually, nag-recompute ta. Naako karon diri sa among data receiving center sa Davao. Mo ni siya i-center for me na ako cluster na mo. Oo. Naako diri sa Davao City. Oo. At the first, ang computation is na sa Monday o katong 13 ang kalaumon. Oo. Upon the computation, pagtulod sa akong data, naimo na po 69 tong kalaumon. Oo. But this time, at information number 2, ang ipagawal sa among data receiving center sa Manila, ang magnitude niya ay 7.1, ang kalalumon is 39 kilometers. Ang epicenter na ito, naa sa 95 kilometers south, 50 degrees east of ba, Governor Generoso Davao Oriental. So, nakatala kinit siya og mga reported intensities, kung asa identified ang Governor Generoso, ang Mati City, ang Pagangga, Umupong Davao Oriental, ang Tagum City, Panabo City, Carmen at Nabunguran, Davao del Norte, ang General Santos City, Anabel at Malungong Sarangani. Intensity 4 ang may tala din sa Davao City, sa Kiblawan, Davao del Sur, sa Coronadal City, Tampakan, Upi, ang Pulumulok, South Cotabato, Glan, Malapatan, at Kiamba, Sarangani, including Mungkayo, Davao de Oro. Intensity 3, ang Kabakan, Cotabato, ang Mayugan, Agusan del Sur. Intensity 2, ang Cagayan de Oro City, Maasin, Sarangani, Arakan, Cotabato, ang Banisilan, Cotabato,
o apil ang Mambaho Camiguin Island na katala ni Second Intensity 1. Mm-hmm. So luckily, wala siya na-generate ng tsunami o luckily so far, ang mga na-receive pa nato ng mga damages, katulang mga nabuak ng mga baso, nga naa sa nabutang sa sale, na-lihok. Mm-hmm. Ika-report, klaro na ako sir, kanina medyo nalibog ko gamay. Unang ika-report kasi, naa sa parte sa silangang bahagi sa Mati City. So this time dili na sa Mati, naa sa Davao sa may Governor Hineroso. Actually ang kana manggong basis nato nga lugar Loy, kung asa siyang pinakaduol. Ah, okay. So premierong computation mas duol sa Mati, so we use Mati as our reference. Ah, okay. But, later on upon information number to upon the computation upon arrival of data, ang data mong gudoy, musulod mo muna siya, dilit mo muna siya magsabay-sabay tanan, at inyalin mo niya po na, bisag ingon ka nga nakasatellite base na siya, sunod-sunod niya po na, unya, pagsunod sa mga data, recompute. So, kung asa itong pinakaduol nga lugar na maduol-duol lang ipisint, at dito na po naman. Kung but again, ang area na agihapon dito between ang ano gihapon is oriental gihapon Davao. Kung tanawon ni mo sir, kung taga Diricas Kidapawan, layo kay ng Davao Oriental. Unya layo po ng Jensan, no? Tuyo kunon kaayo. Pero nganong natalaman kining mga kusog kaayo dito sa Jensan intensity 5, no? Unya dire intensity 4 ang Coronadal ug Tampakan South Cotabato. Unya diri sa Kidapawan intensity 3. Yes. Possible lang siya Louie, tungod kay ang generation sa wave. Mm-hmm. Possible na siya ano nato nga magnitude 7.1 siya, so kusog gud siya gud. So matay og niya ang propagation sa wave. Uh-huh. Padulong diri gud sa yuta gud, so including Camiguin nakakilog. Including dili lang Camiguin, including Leyte, karong buntag naani mga report sa lod nga affect gyapon siya sa Leyte. Uh-huh. So including dire sa linya sa Jinsan, padto dire sa Libak, sa Talamansig, sa Alabon. Felt gyapon siya karong buntag na yung mga report nato nga felt gyapon siya. Oh, okay, so doon yung aftershocks gyapon. Propagation sa wave. Oo. Dili mo siya maano nga maabot din siya. Okay. Kung sa tanaw ni mo ang mapa gyud, murag ang layo siya tanawon kay tungod kung magbayland ka, pero kung sa dagat o kinatibukan at bang radiay, no? Yes. Dulra. So mo na ini tabo Loy. So far ang fault line ani sir, unsa ni siya, mga dating fault na ni na nga nilihok o bago ni siyang fault line? Diha sa eastern side na extension pa na diha sa Philippine Trend, so possible siyang part pa siya sa Philippine Trend, so part pa siya dali sa Davao Trends nga iingon. So wala pa ko yung official announcement pa na tanawin mo po kung asagin siya ni Paul ang epicenter, kung asagin ang nilihok. So wala pa may maghatag ng official statement with respect to that. But kanang area is tectonic gihapon kaya na siya, highly active gihapon na siya. For mahapon lang, daghan kaysa mga quake nga nitabo diha. So dili yun na siya mawala nga. Naagin na siya quake nga nitabo diha. So before nahitabo itong pinakakusog ka ganihang kadlawon, before ani na day mga ginagmay nga pagtayog? Yes, Loy. Permanente, Loy. For the past days and weeks, naagin na yung mga paghihok. Okay. So hinaut no nga walay makusog pa nga aftershock, no? Kay first time in the history magod katong diri sa probinsya sa Cotabato, katulog yun, puro kusog kayo, di ba? Yes, katong magod sa probinsya sa North Cotabato, Loy, sa Davao del Sur, serious to siya nga event kay nagtapat-tapad ang mga fault, so stress transfer siya, so dahil ito nga case, kumaga special case to siya nga nahitabo, which is first in the history yun sa quake nga. Dili lang siya, kay unong dito siya kakusog kay ng mga quake. So, different fault ang nilihok. Pero diri sa kuan, kining naigo ka ganina sa may Davao Oriental, unsa ni siya? Napay yung mga laing tapad ni mga fault? O, well,
Mora na iso. Saan niya siya? Layo-layo niya siya. Ay, nagat yun. But in inland, naagya ko yung mga folk nga nagsanga-sanga dili sa inland, sa oriental, dili sa Davao City. Uh-huh. Sa basta Davao region, yung tag-Davao region. But again, ang possibility nga masama siya dito sa Cotabato province, sa Davao din, so dili siya nga na. Okay. At least, medyo mulo mo kuhan tagamay, no? Makaginhawa tagamay. Kay grabe gito na experience ato diri sa probinsya sa Cotabato. Sir, salamat yung kayo ha sa higayon nga gihatag nimo ni atong programa o gas. Salamat kayo sa mga update. Yes, Loy. Nagkasalamat po sa imo, sa mga taga-Paminaw. Thank you so much po. Mga katinig, inyong nga nabati si Engineer Rinyi Ramil Bahar, ang ato ang volcanologist sa PBOX Cotabato. So, tayo, at least nagkataon no, nga naasya karon sa Davao sa ilaha mismong opisina. Nga sentro sa opisina sa Mindanao area o dito nakita sa ilahang mga instrumento ha ang pagtayog kaganina oo maayo pagtayog kaganina ng alauna sa Kadlawon. Alas 6:53 na mga katinig ang atong oras. Kikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan taga Neo Pontevedra Antipas Cotabato ang ihang pagpatumar sa Kidiaki Vitamin sa ihang anak nga si Marjorie kay himsog na kini og iya pod ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months si akong isang ipainom og Yaki Vitamins niya nga haplas pod na niya Yaki pod niya oil nakaroon niya basta ng taon nabuskos na in taon. Yan ang Kidiaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala. Busa, sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Kings, Weight Plus, Animal Feed Supplement. Nganong ingon anak kapaspas ang pagsikat sa produkto ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement? Lima karason ang among mahatag. Una, ang maayong epekto sa King's Vita Plus sa gialimahang hayop. Kay paspas kining makapadako, makapabugat, makapanindot sa panit o balahibo, makalikay sa dehydration, layo sa sakit, makapadaghan sa milk production sa mga anay, makapaligon sa kabukugan. Ikaduha, kini ang dunay pinakakompleto nga ingredients sa feed supplement. Kay kini puno sa vitamins and minerals, calcium, amino acid, enzyme, electrolytes, omega-3, D3 o probiotics. Ikatulo, praktikal nga gamiton tungod simple ang paggamit. I-mix lamang ang usa ka kutsara sa usa ka galon nga tubig o i-mix ang usa ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds ug ihatag kini matag adlaw. Ikaupat, ang tumong sa kumpanya sa King's Vita Plus nga makaproduce sa maayo ug bag-ong teknolohiya sa pagpanguma ug ang ikalima maong partnership sa pag-asenso and nation building. Pinaagi sa pag-empower sa mga farmers sa pagsalig sa pagpanguma isip source sa disyenteng panginabuhian. Maong panahon na nga ubanan nato sa pag-asenso sa pagpanguma gamit o King's Vita Plus, mapalit sa tanang agri-vet stores dool sa inyong lugar. Kayo ba ay naghahanap ng affordable na kagamitan? Huwag nang mamroblema dahil nandito na ang tindahan na swak sa inyong mga budget. RJO Japan Surplus, sila ay nagbibenta ng cabinets, sala sets, sofa, beds, toys, plates, casseroles, ceramics, gift items, at marami pang iba. RJO Japan Surplus, matatagpuan sa MH Del Pilar Street, Kabakan, North Cotabato. Ano pa ang hinihintay nyo? Tayo na sa RJO Japan Surplus, your store that provides your needs. Aduna ka ba'y gibuhing piso ng hybrid o manok mang sabong nga nakasinati og sakit sama sa halak, pisik, sipon o bubo, laway-laway, koriza, bacterial flushing, kolera, malaria, kalimtura o baka adunay samad? Ani-ana ang pinaka-epektibo ng water-soluble powder antibiotic, ang Panamox Forte, ang pinakaunang antibiotic na adunay upat ka-combination sa human-grade formulation sama sa amoxicillin, tylosin, paracetamol o carbocysteine. Simple lang ang paggamit. I-mix ang 2-5 gram water-soluble powder sa Panamox Forte sa usa ka galon nga tubig ug ihatag kini sulod sa lima ka adlaw. Ayaw na paglangan, sulbaron sa hinanaling panahon ang sakit sa imong binuhing piso nga hybrid o manok pang sabong. Ihatag na ang Panamox Forte, available sa tanang agri-vet stores duol sa inyong lugar. Ayaw kalimot, available usab ang Panamox Caplet para sa mga sunoy kun manok pang sabong sa mga agri-vet stores. If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117
11, Barangay Paco, Kidapawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel, your home away from home. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Cunanan nga si Felipe taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Kaang Yaki Oil ug Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Ah, okay na kay kuya. Bisag tiguwang na sa ilang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. Mas maginhawa na ang pakiramdam ni Barangay Nano, taga Cotabato City dahil nakatulong ang kanyang pag-maintain ng Serpentina Plus Herbal Capsule sa kanyang blood sugar level. Nag-glido ang ano ko, yung diabetes ko. Sa sarili ko, okay na ba? Yan ang yung natirada ko doon sa Serpentina. Ikaw, diabetic ka ba o mataas lang ang blood sugar level? Mag-Serpentina Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mga katinig ka na sa 58 na ang atong oras. Padayon kita ni atong programang Tinig ng Bayan o sa report nga atong nahipos sa gigamit sa mga sindikato kining pangalan no ni pangalan sa duha ka mayor gigamit sa grupo sa mga sindikato gani ubay-ubay po tong natangag no nakakuha gyud og dakong kantidad ang suspect sa dihang gibiktima og gigamit kining pangalan na ni Mayor Piplimbongan na sa tulunan sumala pa sa nanag-iya sa Agot Parks place no nga nadia sa may kilometer 125 sa Purok 3A La Esperanza tulunan kung diin itawag sa ilaha ang nagpaila nga si Mayor Pip unya ni order kuno nga mga pagkaon umaniya na nagsulti nga ipasara kuno ang tindahan kay ang restaurant kay exclusive lang alang kanila. Motong nga nagdali-dali po og prepare ang nanag-iya. Unya pagkahuman ni ana nanawag utro ang suspect og nisulti kung pwede paludan siya og balor 15,000 pesos ha. Kaya lang bayaran. Apil ang gi-order. Unya dali-dali intaw ni atong i-loading station mga katinig. Kay lagi first time nga nitawag si Mayor sa ilaha no. Mayor na nang nanawag sa imuha, dili pa kamuto. So muna, nagdali-dali mga katinig. Pagkahuman ni Addo, ni order o nagpa-load, suspas nila ng taon kay mga sindikato manday, no? Mga na-biktima sa pagpanunto. Oo. Pagkahuman niya na mga katinig, dari na po sa may party po sa Arakan. Katong tea warehouse sa Arakan, Cotabato. Gigamit po ng pangalan ni Mayor Rene Robino og dito ni order og 30 cups sa milk tea og 40 ka mga kabuok nga burger. Unya humani ana kinahanglan daw nga maluto dayon og mandeliver sa munisipyo katong gi-order. Unya pagkahuman nitawag pa ang suspect otro o siguro usara ni ka suspect ba no nga nagpa-load pa. Oo. Unya, kay mayo lang po kining na nag-iya sa tea warehouse aron makasiguro sila nanawag dito sa opisina ni Mayor Rovino. O dito na sinati nga dili gyud di ini si Mayor ang nanawag kay nakumpirma nga wa ni order og ingana kadaghan nga mga pagkaon. Ang opisina sa alkalde og may na lang kay wa sila wa nahatag yata ang katong load no pero katong gipanag-ihan sa Agot Parks place
Wa gyud na biktima gyud sila mga katinig. Morning, daghan na kaayong mga sindikato ang nagapanggamit karon sa mga iladong personalidad. Mo nang dapat yun maging wise po na itong mga negosyante. Double check ba sa basta kaduda-duda na no ang mga gina-request o gina-order nila, dapat double check yun always para dili mabiktima nining mga mapagsamantala. Alas 7:02 ng atong oras, wa na kita igong oras sa atong programa. Musunod ng alas 7 balita. Dagang salamat sa kanunay nga pagpaminaw ning atong programang Tinig ng Bayan. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System sa Kinabawan City, 105.7. Oras sa Tinig ng Bayan, alas 7.